Karong adlaw atong gisaulog isip simbahan ang kapistahan sa duha sa mga apostoles ni Kristo, si Felipe o si Santiago. Gamay lang kaayo ang atong nasayran mahitungod kanila. Gamay lang kaayo itong nasayran mahitungod sa detalye silang kinabuhi. Kining duha dili kay sila well-known nga mga apostoles ni Kristo. Mga hilumon lamang kining duha. Si Santiago, dili kini si Santiago katong igsuon ni Juan, nga anak ni Zebedeo, nga gipangtawag og Boanerges. Kundi kini si Santiago mao ang anak ni Alphaeus. Og siya ang author sa usa sa mga epistles diya sa Bagong Testamento, Bagong Kasabutan. Si Felipe, atong nadungog sa Ebanghelyo, siya ang gibadlong o gisaway ni Jesus diya sa Ebanghelyo. Now, makaigsunan ko na ni Kristo, sa atong pagsaulog nining maong kapistahan sa duha ka mga apostoles ni Kristo, ingon man sa mga santos, wala kini nagpasabot nga kita nagsimba kanila. Wala kini magpasabot nga ato silang gisimba. Kay maora bagayod kini ang kasagaran nga batiko sa mga ubang sekta o mga ubang relihiyon nga kitang mga Katoliko nagsimba og mga imahin o mga ribulto. Bisag daghan ang mga pagtulunan sa simbahan, bisan gitudlo na simbahan, nga wala kita magsimba nini mga butanga, apan dili gihapon sila manuo. Ang atong gibuhat, mao ang pagpasidungog lamang kanila. Gumikan sa ilang dakong tabang diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo. O pinaagi usab kanila, nahimo silang atong tigpangama ngadto sa Dios. They are our intercessors. Tigpangama sa ato ang gikinahanglan ngadto sa Ginoo. O klaro kaayo nga gitudlo sa atong simbahan nga wala gyud kita magsimba kanila. Nagpasidungog lamang kita kanila. Now, mga igsuon, dili ba well-known man kaayo nato ang pulong nga sakramento? Sakramento, dili ni siya bag-o sa tuang mga panghuna-huna o sa tuang dalunggan. Sige na tanong nakadungog kining maong pulong nga sakramento. Kining sakramento, gikan kini sa pulong nga sakramento o balaan nga ilhanan, buhi nga timailhan. O unsa man ang sakramento, unsa man ning sacrament. Ang sacrament gipakita pinaagi sa mga ilhanan o mga simbolo ang invisible reality nga kining mga ilhanan o mga simbolo naghatag og grasya o kaluwasan o gisugdan kini ni Kristo. Sa Jesus, matod pa sa Ebanghelyo, mao ang imahe sa Amahan. Og mingon siya nga ang nakakita kaniya, nakakita sa Amahan. Buti pasabot sa Jesus, mao ang sakramento sa Dios Amahan. He is the sacrament or the sacrament, the sacrament of the Father, nga pinaagi ni Jesus na ilhan og nakita sa kalibutan ang Dios Amahan. Og mao kini ang iyang gisulti ngadto kang Felipe diya sa Ebanghelyo. Wala ka ba mutuo kanako, Felipe? Nga ako ana sa Amahan ug Amahan aniya kanako. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Sa Jesus ang pinakaunang sakramento. Og samtang sa Jesus dinhi pa siya sa kalibutan, iyang gitukod ang mga sakramento, pero labaw sa tanan, iyang gitukod ang simbahan. O ang simbahan, mao ang lawas ni Kristo. Kung si Kristo imahin sa Dios Amahan, ang simbahan, mao ang lawas ni Kristo. Kita, isip simbahan, kita ang lawas ni Kristo. Meaning to say, the church is also a sacrament. Ang simbahan, usab ka sakramento. Kay sa Jesus, sakramento sa Dios Amahan, ang simbahan, sakramento ni Kristo.
the continuing presence of Jesus in the world. Unsa man ang magpamatuod nini? Unsa man ang mga ebidensya nga magpamatuod ngang simbahan mao ang lawas ni Kristo, the continuing presence in the world. Kung inyong nahinumduman nga si Saulo nang lutos sa mga Kristiyanos, nang lutos sa mga nagtuo ni Kristo. Wala na si Kristo din sa kalibutan nining panahuna. On the road to Damascus, na sinati ni Saulo ang Dios. Nadungog niyang tingog sa Ginoo ug nagkanayon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Now, kung atong analayson, kung atong tanawon pag-ayo, dili man si Kristo ang gilutos ni Saulo. Ang mga Kristiyanos man, ang mga nagtuo man kaniya. Kaya wala naman si Jesus din sa kalibutan. Wala naman sa din sa kalibutan. Patay naman siya o misaka na sa sangadto sa langit. So buti pasabot ang paglutos ni Saulo sa mga Kristiyanos, ang iyang paglutos ngadto sa mga nagtuo ni Kristo, iya usab nga gilutos ang Dios. Iya usab nga gilutos sa Jesucristo. Sa theology pa gitawag kinig theology of incorporation. Nga pinaagi sa atong bunyag, nahimo kitang kabahin sa iyang lawas. Nahimo kitang kabahin sa lawas ni Kristo. So, the church is a sacrament of Christ. Tungod si Jesus, dili naman nato makita din sa kalibutan, ato siyang nakita ug nasinati pinaagi sa simbahan. Pero dili pa kini mao. Wala pa mahuman nganuman. Tungod kay aduna pay laing mga sakramento na gitukod ni Jesus. Unsa man yung mga sakramento yang gitukod? Kabalo mo? Wala. So pila man kabuok 7 sacraments nga gitukod ni Kristo? Ha? Pila kabuok 7 sacraments? 7. Nagtukod siya og 7 ka sakramento. The 7 sacraments, og pinaagi niini ang lihok sa Dios atong makita, atong mahikap. Mo nang diha sa bunyag, si Jesus ang midawat kanato. Sa kumpisal, si Jesus ang nagpasaylo kanato. Sa misa, si Jesus ang nagpakaon ug siya ang pagkaon nato. Sa kumpirma, si Jesus ang naglig-on kanato. Sa kasal, si Jesus ang naghiusa sa babayi o sa lalaki. Sa ordinasyon sa pagkapari, si Jesus ang nagpili o nagsugo. Sa hilog sa masakiton, si Jesus ang nag-ayo. Munang mingon siya ngadto kang Santiago, kung dunay nasakit diha kaninyo, ipatawag ang mga pari sa simbahan og magbihog sa salana ug ang gahom sa pag-ampo mag-ayo sa masakiton. Diya sa hilog sa masakiton, sa Jesus nag-ayo, pinaagi sa iyahang mga pinili, pinaagi sa mga sakramento, pinaagi sa simbahan. Pinaagi nining 7 ka sakramento atong nasinati ang lihok sa Dios diha sa tag sa kinabuhi, pinaagi usab sa simbahan. Munang importante usab ang imahe o imahin nga dapat magdala kanato ngadto kang Hesukristo ug siya magdala kanato ngadto sa Dios Amahan. That is why we have the sacramentals. Sa man mga sacramentals, kato ninyo mga gipablisingan, mga rosaryuhan, mga miraculous medals, mga images sa mga santos o uban pa. Og importante usab kini mga butang nga tungod kay pinaagi usab niini makapaduol kini kanato ngadto sa Dios. Mo nang kanang atong mga imahin sa mga santos dapat nga makapaduol kanato ngadto sa Ginoo. Dapat nga maghatag kanato lalong nga relasyon ngadto sa Ginoo. Mo nang
Ang Dios, imahe o sa Hesus Kristo, mao ang imahin sa Dios Amahan. Mga igsuon, hinaot unta nga ang atong pagkatawo, ang atong kinabuhi, mahimong imahin usab ni Kristo. Imago Dei. Kita mga binunyagan, kita nagtuo kaniya, din mahimo sa buta kitang imahin ni Kristo diha sa kalibutan, diha sa katilingban. We need more images of Christ nowadays. O kita, gitawag o gihagit nga mamahimo kitang imahin sa Dios diha sa itong mga kaigsuunan, diha sa katilingban, diha sa kalibutan. Aron sa ingon, sama sa mga apostoles ni Kristo, makatabang usab kita sa pagpadayon siyang misyon dinhi sa kalibutan ug makadani kita mga daghang mga tawo, mga sumusunod ngadto kaniya ug mga manununod sa gingharian sa langit. Wanang mamalandong kita makaigsunan kita ni Kristo sa tag sa kakinabuhi. Nahimo ba kita karong imahin sa Dios? Nahimo ba kitang mga imago Dei ngadto sa tuisig ka tawo? Nahimo ba kitang panig-ingnan? Nahimo ba kitang instrumento sa Ginoo? Nahimo ba kitang instrumento siyang gugma o grasya ngadto sa uban? Pamalandungan nato kana. Palihog manindog.